Ug mayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Kami nagapasalamat kanimo Ginoo nga hangtod niining mga taknaa. Padayon pa kini nga programa sa kahanginan nga nagasabod sa mga binhi sa kaluwasan. Tuguti nga magapanalangin ka niini nga programa ug kini nga estasyon nga unta mahimo kining instrumento sa pagdala og daghang mga kalag diha sa imong kiliran nga magapangalaga diha kanimo. Tanduga ang kasing-kasing sa mga nagapaminaw. Itugot mo unta o Dios nga sa dili pa musira ang adlaw sa kaluwasan, sila imong kinahanglanon, tawagon nimo nga makaduol sa pagpangalaga diha kanimo. Ang imong pulong Ginoo makahatag untag panalangin sa ilang mga kinabuhi nga pinaagi sa imong pulong nga ilang ginapamatian, ilang masabtan ug mahangpan ug kini manginpulos alang sa kabag-uhan sa ilang mga kinabuhi. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga pagampo. Pagadawato na mo kining tanan tungod lamang sa pangalan ni Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsulod ning atong programa through Facebook Live. Welcome, welcome, welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata mo irog ngadto sa unahan ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone.
Kay sir, kanunay gid ming maminaw sa inyong programa. By the way, si Bunjing di ay ni dugay na gid ming naminaw sa inyong ha sir, og sa akong papa og akong mama unya si ate si Lolo tagsarang makapaminaw kay dili dayon makaabot diri sa amoa. Nagplano si papa nga iyang palitan og radyo si Lolo. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, daghang salamat kay sa inyong plano, Brother Bunjing. Ha? Amo mo na nga si Lolo nimo tagsang iba manggid pod in town mo og na distansya unya may panggidaro na ang tawo mo kidar magyud in town ang lihok. Amo na nga panagsara gyud taon siya makaabot sa atong program. Sakto na nga nagplano mo nga inyong palitan og radyo. Ha? Ang si Kuan, si kanana ang Lolo nimo. Ni abitaw tay nakabig pod sa pagpangalagad sa Ginoo sa atong program. Nya nalipay ta nga naay atong igsuon nga nagkuan pod ani niya nagtabang gipalitan siya ning isaw og kana ang radyo. Unya moro pod din taw na iyang lingaw tungod kay nawad-an man intang sa kahayag siyang pananaw mo na nga lingaw sad kaayo siya sa ato nga programa sa radyo nga iyang nagihatag ni Brother Isaw dito sa iya ha. Unya may lain pod nga inborn sa gyud pod nga duwa gid siya makakitag hayag sa kalibutan si Brother Jandel Lebrado, no? Pero ang kahayag sa kasing-kasing ug sa salabutan miabot sa iya nakapangalagad po siya sa Ginoo, pinasika dinhi sa atong programa sa radyo. So dalaygon ang Dios ni anang tanan. Well, ni apay atong basahon. Sir, pangutana man ni. So naay pangutana nga ato nga tubagon, dugay-dugay na gyud in town ning pangutanaha. Niadto paning buran sa kanina ang adto paning Pebrero kanina ang 19. Pebrero 19 paning pangutanaha niya karon ato na gyud ning matagaan og higayon o niya hope nga wala untay inunta kasubo sa dughan nga naingon ani kadugay pero sayod magyud mo og unsa gyud hinungdan, no? Unya okay, last text nga akong basahon. Sir, among pangutana mo daig hapon ni so dili talang ani, no? Okay, last text ni Kuya John, maayong hapon sa inyo og ni Kuya Libby. Kanunay mi nga nagsunod sa inyong program, andam na ang among radyo og unya duha na lang ang kulang sa among grupo pagpaminaw sa inyong programa, kuya. Salamat gyud kayo. Well, salamat sana Sister Nancy sa inyong kuan gyud pagsunod sa ato nga programa. Unya kanini ang salamat pod sa imuhang schedule nga nahatag gyud sa uban para sa Bible study. Okay. Unya please ko og text dire o kung pila diha sa inyo nga nakontak nga Bible studyan nga nagkinahanglan og Bible kay di apay pipila ka book na bilin sa Bible nga atong mapadala diha, no? By the way, atong ikuang karon pahibalo nagsunod magitong duha ka patay, ha? Mauna nga pirmi kita nga mauna si Bradley Bim habilin karon pod ato ning himuon na lang pod nga mo exit kog una dili na sa patay kun dili sa Bible study layo-layo manggod na nga adto ta sa Tambungon, no? Unya murag si Paririmiray na hibaw ani kung asa ning mga balaya so layo magyud pod ni pero ato maning buluhaton dili nato igsapayan ang kalayo ang mahinungdanon mo nga atong dublihon ang atong mga paninguha, mga paningkamot ug kakugi sa pagsulti sa mga pulong sa kamatuoran. Labi na nga naay mga kaigsuunan nga maagian ta din asdan, makit-an ta, urungan gid tas ilang sakyanan, nya tagaan tag panggasolina. Munay usahay makapadasig sa atong kinabuhi nga naay mga tawo nga wa maghinan-aw lang, no? Salamat kaayo natay igsuon karon lang yung hapon naagian in town ko des daplis karsada ni urong gid ihang sakyanan nangutana siya daun sa kun ko wala nangihi ra ko nya salamat kaayo igsuon sa kanini ang
imong gitunol sa ako ang panggasolina. Maura gini ang amo ang ingnon ta kinabuhi nga bisag lagyo maadtuan namo tungod sa naamantay magamit nga kanini ang para panggasolina. Thank you so much. Well, higala si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo diha nga malili ang ato ang monitor aron atong mahibaluan kung diing lugar o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. By the way, happy birthday to my beloved sister Paz. May the Lord God bless you from me and my family and from Jesus is our hope. Okay, okay, dugang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listeners, atong tanan nga mga viewers. Asa mo mon dapita karon. Welcome kamo nini gabiuna sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, makahimo na mo higala sa pag-send og mga mensahe dinhi sa ato nga programa. Pwede mo maka-send og mga messages diri sa mga number namo ni Brother John nga among gipahibalo. Pwede sa diri sa comment section nato sa DYCM Bugo Adventist o diri sa ato nga messenger mga higala. Ato ng tagaang pagtagad, basahon ta na ang inyong mga importante nga mga mensahe. O niya, ato na ta mga higala sa pagbasa dinis mga nakita nato sa screen. Okay niya si Brother Johnny Mar Kalapuan. So may gabi ni mo, Dong Johnny. Oban sa imong family. Salamat sa pag-send og heart o pag-pray. O niya po si Sister Ella Lipalam. So, maayong gabi, Sister Ella. Salamat po sa pag-pray o pag-love. Niya po si Brother Ropino. Salamat po sa pag-love o pag-pray. Ani ato po nakita din si Brother Ronilo Etang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. Og sa mga kaigsunan nga makanunayon naminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. Anya niya po si Sister Nana or Gay Marie Kalapuan. So may gabi ni mo sir diha sa Australia. Naot pa ang Dios kanunay mag-uban kanimo. Anya salamat po sa pag-love ug pag-pray. Anya niya sad si Marcela Dualio. So thank you kayo po Sister Marcela Dualio sa pag-love. Anya niya po si Brother Johnny Sumayang. Salamat po Brother Johnny sa pag-love o pag-pray. Niyato po nakita din si Brother Ronaldo Baronda Likay-Likay Senior. Good evening. So good evening also Brother Ronaldo. Anya niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Greet ko og happy birthday karon sa akong igagaw Emeline Martel. O greet pod ko og happy birthday para ugma sa akong pinanggang inahan Alicia Lumuntad. Ma, happy 75th birthday. God bless you. Okay, salamat kaayo pod Sister Ginaline. Anya niya pod si Sister Elpidia Curo. Mayong gabi ninyo Brad Libby o Brad John og sa tanan sa radio. Lang pod permi naminaw kay nagwala-wala man ang internet. Okay, salamat kay may kapailin-ilinan mo dia Sister Elpidia. Kay ogway internet, radio minaw kay lanog man itong programa dahil gada sa radio. Ano yan ipagyo mensahe si Sister Dualio Marcela watching from Australia. So salamat kayo no Sister Marcela Dualio sa nasod sa Australia. So thank you kayo for viewing our program. Ano yan po si Brother Rebelito Sigarino. Good eves ninyong duha o sa tanang naminaw og nag-live. God bless. Okay, God bless also Brother Nimi, Brother Rimilito og Sister Florida diha sa Tambungon. Okay,
ato ning lilion makadiyot higala atong cellphone. Tanawon tani makadiyot ang mga ah, dunay mga mensahe nga gipadangat dinhi ato ning tan-awon sila, ato ning basahon. Okay, gandaghan ni dinhi. Ato ning tagdon mga higala. Okay, ato na ning sugdan og basa ang mga messages. Nagandaghan ni Esther Jenaline Lumuntad, salamat sa paglab. Niyasan si Leslie Van Elosorio. Salamat po sa paglab. Niya po si Sister Remedios Dihito. Mayong gabi Brad. Naminaw na pod mi uban nila ni Linda Samuel, salamat sa pagbasa. God bless you. Og ninyong duha Brad John, salamat kaayo Sister Remedios. Ang Dios pod magpanalangin kanunay kanimo. Okay, ni apod si ato ning tanaw ning uban nga mga messages. Niya sad ang mga kaigsunan nato sumabuli ato masalingan nga naglantaw. Niya po dinhi si Brother Ronilo Itang. So thank you po kayo Brother Ronilo. So ang Dios po magauban og magpanalangin kanimo, no? Always gyud ka nga ato nga listener og supporter sa ato nga programa. Okay, ato ning dalikyatan una pagtanaw higala ang pikas nga screen niya si Brother Felipe Dilaw. So good evening Brother Pipi. Maayong gabi. Okay, thank you kayo sa paglantaw sa programa. Anya arita sa nag-send og heart og nag-love, nag-like sa ato nga program niya si Brother Johnny Kalapuan, Ila Lipalam, Jaima Lipalam, anya sad si Marcela Dualio sa Australia, niya pod si Nana gikan sa Saudi Arabia, si Ayan Kevin Dorotan, El Mudam Flores, El Pidja Curo, niya sad si Lovely Alburo, Aragon Michelle, niya po si Edelberto Arina Somalinog, Jennifer Dagangon Golbin. So mayong gabi Sister Jennifer. Niapos Nunahani Monterde Punay og Brother Ronilo Itang. Mauto mahigala ang nag-send og heart. Aritas mga nag-love sa ato nga program niya si Rinaldo Baronda Likay-Likay Senior. Niapod si Anesito Presilias, Antonio Iturma, Eli Mahinay, Judith Pipito Baring Store. Niyasad si John Lowell Alavel ko. Niya po Ginalyn Lumuntad o Brother Ronilo Aropino Moreno. So as of this time, mo niya ato mga nakita. O niya po si Jennifer Dagangon Golbin. Maayong gabi ninyo tanan diha Brad. So may gabi Jennifer. God bless you. Okay, ato ta mga higala sa unahan ato ning tanaw ning apikas nga messenger, ato ning tagdo ning uban nga karon pa na nagpanulod. Okay, niasa to makaigsunan nga gikan sa Kadwawan. Salamat po kayo sa pag-view sa atong programa. Ato po nakita si Brother Jojo kaayon. So good evening Brother Jojo. Asa man karon Brother Jojo, nakakas kinawahan. Kiniapod si Sister Elsie Lim. Good evening kuya. So good evening Sister Elsie. Ang Diyos pod bagauban kanimo. So karong taon-taon higala ato ning pangbasahon ang pipila ka mga mensahe nga manulod dinhi. Niya pod si Brother Andy Noval, anya Cecilia Arrogante. So thank you kaayo. Niya adto ta sa una nigala ako nang ibalik ang panahon ni Brother John aron sa pagtagad sa pangutana nga mao'y atong saluan karong gabi na Brother John.
Okay, dagang salamat Brother Libby. Ato ta aning pangutana nga taod-taod na gyud in taon ni February 19 pa nini ang pangutana ha. Okay, ato ning okay, dara. Sir, maayong gabi. Kusog kaayo mo moingon nga ang nag-iban sa usa ang naglapas sa usa naglapas sa tanan. Diin diha sa napulo ka sugo og ikapila nga sugo sa napulo ka sugo ang dili ang pagdili sa pagkaon og baboy. Salamat si Bongbong Deeni. Okay, daghang salamat Brother Bong. Ha? Okay, ingka kusog kaayo mo moingon ang naglapas sa usa ka bahin, naglapas sa tanan pero diin diha sa napulo ka sugo ug ikapila nga sugo sa napulo ka sugo ang dili pagkaon og baboy. Okay, daghang kayong salamat Brother Bong, no? O akong ihangyo sa imo Brother Bong, ingon lagi ani, wider, deeper and broader sa pagsusi sa Biblia. Kung tinuod man ang napulo ka sugo ang imong nabasahan, aron ka ma-sure kay naapoy napulo ka sugo, iyas Iglesia ni Cristo. O, dili na nimo mabasa di as Biblia sa napulo kasugos Ginoo. Napoy napulo kasugo iya sa simbahang Katoliko. O, unya maurag hapon. Inunta wa sad. Doon na sila di sila mosunod sa napulo kasugo pero magbuhat og napulo kasugo. Ang ilang gisunod ang ilang napulo kasugo dili ang napulo kasugo sa Dios. Karon ang punto dinhi mao nga kining dili pagkaon og baboy ikapilang sugo diha sa napulo kasugo. Ug asa diha mabasa sa napulo ka sugo. Wa kay makita diha sa napulo ka sugo nga iyas Ginoo nga gidili ang pagkaon og baboy. Wala pug kay makita diha og asa ang bahina ikapila sa napulo ka sugo ang dili pagkaon og baboy. Unang-una kanang napulo ka sugo sa makadaghan na mga na Brother Bongbong gipasabot nato diri mao nay gitawag og moral law, balaod sa maayong pamatasan. Samtang kanang baboy wa na mabilong sa moral law na ana sa dietary law. That's why nga dili ka makabasa na diha sa napulo ka sugo og ikapila ng sugo sa napulo ka sugo ang dili pagkaon og baboy tungod kay ang baboy wa na mabilong sa moral law kundi sa dietary law. Nakuha nimo ang punto Brother Bongbong. Mo nam ingon kang kusog kay mong moingon ngang naglapas usa naglapas tanan. Nga diin diha sa napulo ka sugo ikapila nga sugo di sa napulo ka sugo ang dili pagkaog baboy wa kay makita niya na diha sa napulo ka sugo kay ang baboy dili man lagi na kanana ang moral law kundi dietary law man na siya. Nang karon kung maghisgot gani ta og dietary law buti pasabot balaod sa pagkaon. Ang nakadaot ra gud sa inyo kay wa na gid mo hinuoy balaod sa pagkaon. Wa nasad mo'y napulo sugo kay ngano man ang naglapas usan naglapas tanan. Unya klaro man kaina nga inyo gilapas ang adlang ipapahulay na naglapas usan naglapas tanan, wa pa mo'y dietary law, wa pasad mo'y moral law nga mauna ang napulo ka sugo. Unya tungod kay wa man gyud mo'y kahimuan sa pagpamatuod niya na inyo lang i-divert, inyong editor, ha? Ang kamaturan mga pangatarungan ba nga way kamaturan. Pangatarungan lang, way kamaturan, didto ra na sa Israel. Iyar na sa mga Hudiyo, sa mga Judaism ra na. Munay mga pangatarungan nga wa gyud sa kamatuoran. Kay kung doon na panay kamatuoran, aw imo unta na nga makita ug mabasa diha sa Biblia, sanglit ang Biblia giila nato nga kinipulong sa Dios ug ang pulong sa Dios kamatuoran. Juan 17:17 balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa makalaom ta nga kanang imong gituhan o gibarugan kung makita o mabasa may prueba sa Biblia kana kamatuoran na. Pero pangatarungan ra nga wa kay mabasa diha aw dili na kamatuoran, pangatarungan. Unya ang ikaduhang Timoteo 3:16 gituga kini sa Dios ang kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kung nagbasa unta kas bala ang kasulatan natural nga imong mahibaluan og unsay gitudlo sa Dios. Unya naapasunod alang sa pagpamadlong. Kung nagbasa unta ka sa balaang kasulatan ay aban natural gibadlong na kaunta ni anang sayop nimo nga gituhoan og gibarugan.
Mo man bitaw nga sa ang Ginoo maalamon gayod. Nasayod siya sa mga butang umalabot ug nasayod sad siya sa mga butang karon. Apan ang tinuod nga pagkasulti, Brother Bongbong, nahibaluan ang daan sa Dios nga mauni gyud ang daghan og numero 1 kapakyasan sa tao may tungod niining pagkaon. Unya, ang una gyud nga nabikil o kun una gyud nga inunta na limbungan bahin ining pagkaon, ang atong unang mga ginikanan dito sa tanaman sa Eden. Sila si Adan ug si Eva. Kay mo'toy unang nalimbungan sa yawa, dito sa tanaman sa Eden, mahitungod aning dietary law. Ang nakalisud lang gyud sa ato karon ingon niini, dili sa payan nga naawahita, no? Naawahita sa inunta mga kamatuoran nga gisulti din hisbala ang kasulatan. Pero awahi, pero naagitay, naagi kahigayunan nga naabot sa ato nga nasayot tas kamaturan. Ang problema lang kay naawahi patang nahibaws kamaturan, dili pagyud ta mutuo sa kamaturan kay atong gipagahi ang atong kasing-kasing. Maunay problema. Maunay problema diha. Okay, niya. May tungod aning baboy, gitawag lagi ni og dietary law, balaod sa pagkaon. Ug ang balaod sa pagkaon didto ni magsukad sa tanaman sa Eden. Originally, ang gihatag sa Dios nga pagkaon kang Adan ug ni Eva bunga sa kahoy. Ug unya dunay gitugot pagpakaon ug dunay wa itugot. Malinaw na. Tan-awa ra gud sa Genesis 2:7 ug 15 paingos 17. Ug giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta ug gihuypan niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Biblically, ang gitawag og kalag, ang tao nga dunay kinabuhi. Unya, sa 15 nag-ingon, o gikuha ni Jehova nga Dios ang tao, o gibutang niya sa tanaman sa Eden, aron kini iyang atimanon og bantayan. Og si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon kamo sa bunga sa kahoy sa tanaman, apan gawas niya ng usa, nga anaa sa taliwala, pag-ila sa maayog sa dotan, dili kamo magkaon niya na ni maghikap niya na kay sa adlaw nga kamo mukaon niya na mamatay kamo gayod. Og nahitabo gyud nga si Adan ug si Eva nalimbungan sa yawa, ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. So kung imong huna-hunaon, kung wa lang gid unta mukaon si Adan ug si Eva sa gidili sa Ginoo, dili unta nato masaksihan ang kaguliyang, kagubot ug kadautan sa kalibutan karon. Timan-i ka na. Dili na mahitabo gyud unta ang kaguliyang ug kagubot sa kalibutan nganuman kay wa man gyud unta ta mahulog sa sala. Wa ta mahulog sa sala. Pero kay nahulog man sa sala si Adan ug si Eva, mo hinungdan nga hanggi kaniadto hangtud karon, hangtud karon nagpabilin pang sad-an. Nga naman, sumala ng Juan 3:4, ang sala mao ang paglapas sa sugo. Mo nay sala ang paglapas sa sugo. Na tan-awa, di nagpabilin tagyod nga nagpakasa kay atong gilapas ang sugo. Napulo ka sugo, muralo, og ang balaod sa pagkaon dietary law. Kung atong basahon ang Isaiah 59:2, ang atong mga sala mo'y nakapahimulag o nakapahilayo kanato gikan sa Dios. Muna nga ang sala naghatag nig dako nga damage sa relasyon sa Dios ug sa tao. Pero salamat nga ang Dios nagapadala sa iyang bugtong anak. Sumala sa Juan 3:16, gipadala niyang anak nga bugtong si Ginoong Hesus ug unya aron magaluwa sa sala sa iyang mga katawhan. Sa Mateo 1:21, ug igaanak niya usa ka bata nga lalaki. Og sa imong pagganganlan si Jesus kay siya mauman ang magaluwa siya makatawhan gikan sa ilang mga sala. Well, sa nakasala na si Adan ug si Eva dito sa tanaman sa Eden, gihinginlan sila sa Ginoo, gipapahawa sila dito sa tanaman sa Eden, ug unya dito magsugod sila nga nagdaghan pero wa na sila dito sa tanaman sa Eden. Wa sila makapanganak sa tanaman sa Eden kundili sa dihang gihinginlan na human nakasala si Adan o si Eva. O unya, niining panahon na, miabot ang panahon, nga kinini ang kalibutan dautan sumala sa Genesis Kapitulo 6, versikulo 5, og nakita ni Jehova nga Dios ang paggadautan sa tao sa yuta dako,
ug nga ang tanang hunahuna ug pagpamalandong sa kasing-kasing sa tao lunlon kadaotan lamang gihapon. Tungod niya na kay mao may nakita sa Ginoo ang kalibutan iyahang pagahukman pinaagi sa lunop sa tubig ug nahitabo gyud ang lunop apan sawa pa ang lunop gikawali una ang maayong balita. Din usa niini magbuhat unta og arka pero nganong nangalaglag sila panahon sa lunop tungod kay wa man sila mutuo sa maayong balita. Sa ikaduhang higayon, tandaan nato na nga ang kalibutan paghahukman sa Dios dili pinaagi sa lunop sa tubig kundi dili pinaagi sa kalayo. Apan sa dili pa ang paghukom sa kalayo ning kalibutan na ipawali una sa Dios ang maayong balita. Mao bitan ang gisulti ni Kristo sumala sa Mateo 24:14, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world and to all kindreds and to all tongues, and then shall the end come. Og unya moabot gyud ang katapusan ning kalibutan na human utapos ikawali ang maayong balita. Unsa maning maayong balita kung atong basahon sa Roma 1:16 ingon ni San Pablo, kay wala ko igakaulaw ang pagwalis maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa, una sa tanan sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil usab. Karon kun atong tan-aw ni human sa lunop sa kalibutan ay naagod pag lunop lang tan-awa sa Henesis 7:1 ug 2. Ingon ang Ginoo kang Noe, hala sulod sa arka ang mga mananap nga mga mahinlo bay og laki tinagpito, ang mga mananap nga mahugaw bay laki tinagurha. O tanawa sa diha nga maglunop na ang kalibutan usa pa napadayag sa Biblia nga diay sa pagbuhat sa Ginoo sa mga mananap dunay mahugaw ug dunay mahinlo. Sa dayon ng sunod dito sa arka, una pa na nabanggit na mensyon sa Biblia nga naa ay mahugaw ug naay mga mahinlo diha sa mga mananap. Human sa lunop mga kaigsunan hinumdumi kung imong basahon sumala sa Levitico kapitulo 11:46 ug 47 ingon niini ang gisulat dinhi sa 1:46 and 47. Mao ni ang gihisgutan dinhi. Nag-ingon, kini mao ang balaod sa mga mananap ug sa mga langgam ug sa tanan nga buhi nga nagalihok sa tubig ug sa tanang mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta, sa pagbuhat og kalainan sa mahugaw ug sa taliwala kalainan sa taliwala sa mahugaw ug sa mahinlo ug sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon ug ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. So dinhi gisulti na, naay mga mahugaw, naay mga mahinlo, unya may ipakaon ug dili ipakaon. Na karon naani sa imuhang baruganan, naani sa imong pagpangalagad sa Ginoo, gitudlo biya nas Ginoo dis bala ang kasulatan. Na karon kay naa may mahugaw, naay mahinlo, ang doktrina nga imong nadawat ingon ani ba na mahugaw mahinlo o ang imong nadawat limpyo na tanan ug ipakaon na tanan? Mao nay butang nga imong tugkarunon ug susihon dinhis bala ang kasulatan. Karon nag-mention ka naa ba sa pulo ka sugo nga ang baboy dili ipakaon ug ikapila sa napulo ka sugo ang baboy dili ipakaon? Wa des napulo ka sugo kay ang baboy that is dietary law, balaod na sa pagkaon. Karon niya pinasikat ba sa Biblia kini mga pagtulunan na kini mga bahina? Yes, pinasikat sa Biblia. Sa imong pagkaon diha sa baboy, pinasikat ba na sa Biblia? Sa atong gibasa, may mga mananap nga mahugaw, may mga mananap mahinlo, may mananap nga ipakaon, ug may mga mananap nga dili ipakaon. Karon kay mao manay gihisgutan na ipakaon ug dili ipakaon, nahibaw ba ka basis gitudlo dinis Biblia sa gitudlo sa Ginoo kung unsa ang ipakaon ug dili ipakaon? Timaning as ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gitudlo ba dinhis balaang kasulatan, gitudlo ba sa Dios sa balaang kasulatan nga ang baboy ipakaon? Kini ang butang nga ato nga susihon karon. Well, ang gihisgutan mahugaw ug mahinlo, ipakaon ug dili ipakaon. Dapat ang tao mahibalo kung unsay mahugaw, unsay mahinlo, ipakaon ug dili ipakaon. Kay kung dili ka mahibalo, dako ug kay gayunan nga imong makaon ang wa itugot sa Dios nga kaonon. O niya kung imong tanawon, sumala sa unsay plano sa Ginoo, sumala sa
Ezekiel 44:23 ingon ang Ginoo, og tudloan nila ang akong katawhan. Tanawa ang katawhan sa Dios tudloan. Og tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan, ug ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Tudloan ang katawhan sa Dios sa balaan ug dili balaan, sa mahugaw ug sa malinis. Pero gitudlo niyo ni nga naay mahugaw, naay kanana ang naay mahugaw, naay malinis. Sa ipakaon ug dili pakaon gitudlo ninyo ni, kay ugwa ninyo ni gitudlo natural nga di sad mo kapanudlo nga naman wa mamo nagsunod sa gitudlo sa Dios dinis balaang kasulatan. Sa ato nga gipanghisgutan sa makadagan, ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Maglisod mo sa pagtudlo niining mga bahina tungod kay wa ninyo basaha kung unsay gitudlo sa Dios dinhis balaang kasulatan. Gisulti, may mahugaw, may mahinlo, may ipakaon ug dili ipakaon. Ang gisulti dinhi tudloan nila ang akong katawan sa kalainan sa mahugaw ug sa mahinlo. Sa ipakaon ug dili ipakaon, pero nagtudlo ba mo? Wala. Na karon unsa may rason yan ang wa mo nagtudlo? Tungod kay wa mo kahibaw. Wa mo magkinabuhi. Unya ang Levitico 10:10 nagsulti ug aron maila nila ang kalainan sa balaan ug sa dili balaan ug kalainan sa mahugaw ug sa mahinlo. Ang inyong nailhan hinlo ra gud, wa mo kailas balaan ug dili balaan mahugaw ug mahinlo. Kana mo'y gisulti karon. Kay naa makita nimo mga mananap nga ipakaon ug dili ipakaon. Brother Bongbong, pamatii gini pag-ayo Brother Bongbong. Sigihi ko diri og text Brother Bongbong aron makahatag pa ko og dugang pa nga impormasyon nimo may tungod sa pulong sa Ginoo. Kay dili may tabo nga ako kang kuan kay wa ko'y kapalit og load. Mangutang gyud ko kay naaman ko'y pag-umangkon nga nanguag load. Mangutang ko og load kung may tabo nga mag-text ka nga kanana ang i-text nimo wa na hutdan ako sa load. Mangutang gyud ko load, wa ko'y kapalit og load para mapasabot ka lang sa pulong sa Ginoo. Karon niya, imo magyung gi-mention dining baboy. Asang dapita mabasa ba des na pulo kasugo di na mabasa kay lagi ang baboy day tarilo man na siya. Karon kung atong tan-awon dinhi pamatii ra gud kuno ni kinahanglan ba nga kanang be humble, no? Magmapainubsanon ta sa atong kaugalingon aron nga ang Ginoo mutabang nato, mugiya nato. Dinhi sa Deuteronomio 14:2 ang gisulti dinhi sa Deuteronomio 14:2 atong basahon na nag-ingon, kay ikaw mangusa ka katawhan nga balaan Hiuba nga imong Dios og siya ba nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyong kaugalingon ibabaw sa tanan nga mga katawhan nga naa sa ibabaw sa naong sa yuta. Uy, doon na di ay ang Dios mga pinili nga mga katawhan dinis ibabaw sa naong sa yuta. So kining mga pinili nga katawhan sa Dios dinis ibabaw sa naong sa yuta unsa may gisulti? Versículo 3 atong basahon nagingon ninyo, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulong tanan. Udna ay dili ipakaon pero kamo kaon tanan basta di lang makahilo. Kaon po mong uban kana ang dili li kaon og dugo nya ang naapoy mga dug maninda pag dinuguan una pa pod hinuon mo pasandok og dugo di lang pakita. Kay ba magita na kay kanini ang nagdala man sa tag mga tao sa una nga didto pataslain nga trabaho, makita magina nato gid. Unya karon naa dinhi, may ipakaon og dili ipakaon. Ang Dios dunay pinili nga mga katawhan dinis ibabaw sa nang siyata. Nag-ingon siya, dili kamo magakaon sa mga butang nga dulong tanan. Karon dali bungbong, ang baboy lagi mao man na imong na sentro, lagi wa na pulo kasugo kaysa daytari bulo man na siya. Kung atong basahon din niingon sa Ginoo, dili ka magakaon sa bisan unsang butang dulong tanan. Karon adto ta, nabilong ba sa Biblia nga ang baboy ipakaon? Na sa gikatugot sa Ginoo, nabilong ba na? O wala? Dinhi sa 8. Og ang baboy kay pikas ang kuko apan wala magausap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo sa unod nila niini dili kamo magakaon, dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. Dili gid ay naipakaon pero nganong gikaon mauna Brother Bongbong uban sa tanang mga naminaw kabalo mo og kang kinsa ng doktrina kaon na tanan wa nay dilian doktrina na sayawa didto na nagunas tanaman sa idin mao nang nabiktima si Adan ug Siba pamati kung unsay imong doktrina nga gidawat o gisunod karon ang doktrina sayawa o ang doktrina sa Dios nga nasulat dinis balaang kasulatan dili gid na ipakaon Brother Bongbong. Ang timaning ang gisulti ni Kristo Mateo 7:21
nga ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa man. Ayaw gimo pagdahom nga mga langit mo. Ha? Unya inyong gisupak ang kabubuton sa Ginoo. Ang Pilipos 3:19 nagingon, ang ilang dangatan mong pagkalaglag kay ang ilang Dios mao ang ilang tiyan. Mao na nga daghan sa mga tao nga nahikawan sa kaluwasan, daghan sa mga tao nga dili madala dipos gingharian sa langit pagbalik ni Kristo tungod lang sa pagkaon. Badi bungbong uban sa tanang mga naminaw. Dalago na Dios nga naghatag kanyo kay gayunan nga madungog nyo ang mensahe sa kaluwasan. Ang gisulti, pagkadungog nato siyang pulong di nato pagpagahion ang atong kasing-kasing. Mabuhay ka, Brother Bungbong, uban sa tanang mga naminaw. Si Brother Libby, maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot ug natinawan na ninyo nga mga hunahuna. Again, I'm very sorry nga mauna kog exit kay layo pa atong daganon karon kay do not tay Bible study, no? Unya naghuwat na ros paririmi nga madala ko dito sa Bible studyan na nga si Brother Libby mo imutiwas sa ato nga oras. Brother Libby? Okay, dikon salamat, Brother John. So ni ay mensahe si Sister Florida Amore Sigarino. Maayong gabi ninyo, Brother John o Brother Libby. Brother John, magkita si Remy adto sa San Remio Church. Human sa inyong programa. Okay man, mo adna ko sa San Remigio Church karon. Ana madayos paririmi ka makikita. Okay, thank you. At Copy. siya maghuwat sa simbahan sa Adventista. Okay. Okay, niapod si ang Riverside FM Cebu 93.2 MHz. On air nata mga brad, maayong gabi. Salamat kayo mga sir, no? Ngadto sa atong abtikon nga CEO ug sa ato nga madasigon nga station manager. So kaninyon tanan dia sa naminaw dia sa Riverside FM. Welcome sa ato nga tulumanon. Niapod si Mami Barido Coyos. Mayong gabi Kuya Libby o Kuya John, watching here in Compostela, Davao de Oro. I want you to know nga karon ang kasumaran sa pagkawala ni Pastor. Please include in your prayers. Salamat and God bless. Okay ma'am, copy. Thank you for listening. Karon dito no, pizza 19 meron ba dyan, no? 20 ron. 20. Pizza 20 dito ka pagkamatay ni Pastor Coyos. Kuanto, Mayo po Mayo 22. Mayo. So to pa 1 year na. Sige ma'am, Ginoo dili magbiya sa imo. Okay ni apod si MG Estoy, maayong gabi diha ninyo duha sa radyo. Brad John o Brad Libby. God bless. Niapod si Siena Roselig Vasquez. Naminaw mi diri sa balay and God bless. Salamat kayo. Niapod si Rodolfo Bantilan. Salamat sa paglab ug pagpray. Nianas Brother Andy Nubal. Ang iyang mensahe, maayong gabi ninyo Brad Lib o Brad John. Para sa texter Brad Bungbong. Murag wala matumong ang imong pangutana. Daytari los na Brad. Bong, ayaw na pangitaa sa muralo. Brad, kay sa daytarilos na, dili man yun na pwede, Brad. Ang imong konsumo nga bugas, adto nimo palita sa hardware. God bless you, bro. Okay, matoy kang gikan kang Brother Andy. Okay, ato ning tanawon mga higala ang mga nahidugang mga kahigalaan nato nga nag-send og heart sa ato nga program. Ato ning tanawon niya si Rimanuel Pobadura Kalibog. Niya si Brother Andy Nubal, Welski ML, Ann Kaumiran, Scout Ranger Senior, Rosjen Carabio, niya po si Neljon Bersero, Edwin Iscario, Melmar Escalicas, niya po si Mami Barido Coyos, Madeline Kaindog Kaskeho, William Ede. Okay, niya po si Charles Notario Aragon, Patri Jem Colastri, Villarosa Timothy. Okay, mautoy ato mga niya po si Roy Nimel. Okay, mo ni silang ato mga nakita na hidugang sa pagtanaw sa ato nga programa. Niarita sa nahidugang nga mga nag-like mahigala niya si Mary Grace mong kada mainit.
Maayong gabi day Grace, no? Oban ni Brad Johnny dia. Niya po, ato nakita ni si John Labelco. Niya Eli Mahinay. Niya po si Spine Colipano Ispina. Niya po si Elena Pacifico. Chan Corpin, Seymour Moralde. Niya po si Antonio Etorma o Aniceto Priscilias. So, as of this time, mo ni ato manakita mahigala din sa screen. Ato mga pinalanggang kahigalaan na naglab o nag-like. Okay, ato nintag doon, makadiyot ang ato nga messenger mahigala. Okay, thank you also Sir Mateo Anderson for watching and following always our program, our radio program. May God bless you and your family. Niya po sila si Dong Sensor sa Malinog. Ato ni mga silingan sa Mabuli. God bless ninyo Manoy. Mayong gabi. So God bless po nimo Dong Sensor o ban siyang family. Niya po si Florida Amore Sigarino. Niya Mami Barido Coyos. Nag-send ni og heart. Niya po si Sister Chari de la Cruz. Okay, thank you po kaayo, no? So, madto ta mahigala sa pagbasa sa mga mensahe nga midangat dinis adto tas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana higala naghisgot mahitungod Santiago 2:10 nga sige tag-ingon dinhi nga nagtumans na pulo ka sugo, naglapas sugo sa samara nga nalapas ang tanan. Nadiin man kunos na pulo ka sugo, mabasa nga ang baboy dili ipakaon. Wag na mabasa sa napulo ka sugo na sa Levitico 11. Ang napulo ka sugo na sa Exodo 23 ngadto 17. Wa napil diha ang balaod sa pagkaon kay dietary law man to. Ang napulo ka sugo gitawag nag-moral law. Og mangita kag diin makita sa napulo ka sugo, di gina makita kay unang sugo sa napulo ka sugo, di ka magbaton og laing Dios. Ikaduha, dili ka magbuhat og mga kinulit nga larawan, di ka magyukmog magsimba sa mga Dios-Dios. Ikatulo, di pasipalahan ang ngalan sa Dios. Ikaapat, hinumduman ang adlaw pahulay. Ikalima, tahoron ang aman og ginahan. Ikaunom, di ka magpatay. Ikapito, di ka manapaw. Ikawalo, di mangawat. Ikasyam, di mamakak. Ikanapulo, di maibog. Muna ang 10 commandments, mga higala gitawa nag-moral law, balaod sa maayong pamatasan. Ang mahitungod sa pagkaon og baboy, kay baboy may pangutanan nimo, wala na sa napulo kasugo. Nana sa dietary law. O nana sa dietary law. Kung sa may balaod, may tungod, balaod sa Ginoo, may tungod sa pagkaon, ang Dios naghatag kanato og ilhanan sa mga mananap nga pwedeng kaunon, mga langgam nga pwedeng kaunon, o mga isda nga pwedeng kaunon. So, naghatag ang Ginoo mga ilhanan. Kung imong tanawon diha sa Levitico 11:3, ang ilhanan ni adtong mananap nga pwedeng kaunon, nag-ingon diha atong mabasa nga kadtong mga nanap nga pikas ang iyang kuko og nagapangusap silang kinaon, nag-ingon ang Dios, mao kini ang mahimo nga kanon ninyo. Wa na po ang bugos ang Ginoo. Kanang word mahimo, pwede ba nga mukaon kag baka, kanding, karniro, karabaw, ana. Kay mga nangusap pa na sila, unya pikas ang ilang kuko. Ingon ang Ginoo, mo ni pwedeng kaonon ninyo. Pwede po di ka mukaon. Kay na may mga tao di mukaog baka, di mukaog karabaw, di mukaog kanding, kay bahuan sila. Wa ka kasag di ka mukaon, pero gitugot nas Ginoo. Gikonsider nas Ginoo nga mga mahinlo. Di kita ka-question sa Ginoo. Tungod kay siya may labaw na sayod, kay siya naglalang anang mga butanga. So muna'y gihatag sa Ginoo nga ilhanan sa pwedeng makaon. Kung niyo basahon ang Levitico 11:46 o 47, ang gisulti sa Ginoo, kini mao ang balaod sa mananap nga pwedeng kaunon
og sa mananap nga dili pwedeng kaunon, sa mananap nga mga hinlo nga pwedeng kaunon og dili pwedeng kaunon. So nabalaod ang Ginoo. Lugya po na balaod si Ginoo. Imo nang lapason higala, makaunsa man ta. Ato nang tanawon karon taud-taud. So usar gani kailahanan ang imong nakita anang mananapa, di kita pwedeng kaunon. Kung imong basahon ang 5 o 6 higala sa mas libre kuniho, sama ng kabayo, unsa man na silang manapa, kanang mga manapa, nangusap sa ilang kinaon. Pero ang problema, kay tibuok ang ilang kuko, ang giingon sa Dios, hugaw ni para ninyo, ayaw kamog kaon ni ini. So balaod as Ginoo. Balaod as Ginoo. Nga di na pwedeng kauno ng mga manapa kay tinuod, nangusap na sila, nakapasar, nangusap. Pero ang problema, kay walay kuko nga pikas, ingon na Dios hugaw ni. Kung ato sunang balihon higala, kung imong tanawon ang City 8, naghisgot po diya ang baboy kay kini may pikas nga kuko. Pikas nga kuko baboy nakapasar. Apan wala magapangusap sa ilang kinaon, mahugaw kini alang kaninyo sa unod niini. Dili kamo magkaon og dili sa kamo maghikap sa mga patayng lawas ning manapa, kay hugaw sila alang kaninyo. Gisulti nas Ginoo. Balaod nas Ginoo mahitungod sa dietary law. Gitugot o wa gitugot. Ang baboy, ang gisulti Diyos Ginoo, nganon di pwedeng kaunon kay hugaw. Wa kapasar sa ilahanan. Nga naman, pikas to di ang kuko, nakapasar og usa, pero ang problema, kay wa nang usap sa kinaon. Ang gisulti siya, hugaw kini alang kaninyo. Mao ni gisulti niya. Nga dahil gidasunan niya, ayaw kamo pagkaon ni ining mananapa. Balaod nas Ginoo. Nag-ari po kas mga isda pod. Na po diya balaod si Ginoo may tungod sa mga isda. Unsay balaod si Ginoo may tungod sa isda. Kung imong tanawon ang 9 ngadtos 12 higala, ang pwedeng kaunon nga isda kadto mga isda nga may kapay og anaay mga hingbis. Ingon ang Dios, muni pwedeng kaunon ninyo, may kapay og adunay hingbis. So wala ganin ay hingbis, dili na pwedeng kaunon. Gitawag na Ginoo, hugaw og dulumtanan kanang maisda. So mapalitag isda, kanang isda nga pwedeng kaunon, na ay kapay, na sa hingbis. O niari po kas mga langgam pod, ang mga langgam sad nga dili pwedeng kaunon, kadtong mga langgam nga mananagit mga higala. Kanang mananagit ba? Managit og mga mananap, managit og mga isda, kanang mga langgam sa dagat, managit og mga isda, mananagit mga higala. Gikonsider das Ginoo nga dulumtanan og mahugaw na para nato. Bisan kaning kabog, gipronounce sudang kabog, di pwedeng kaunon. So, mo na ang balaod si Ginoo may tungod sa mga langgam, mga higala. So, kanang manok, kuha na siya, kanang makauna, tungod kay dili mananagit, o uban pang mga langgam, mga higala. Nga dili mananagit, pwede nang kaunan. Muna'y balaod si Ginoo. Unya, katupong mananap, nga naglakaw, lapalapas lang tiel, gisgutan po na sa versikulo 28-29, nga dili sad pwedeng kaunon sama sa buaya, sama sa milo, iro, iring, kanang halo, haw, tuko, tiki, tabili, American frog, o tanan nga mga mananap nga ang ilang gilakaw lapalapastil apil ng unggoy, dili pwedeng kaunon. Bawal na. Ang Dios Jud mismo ay nagpili og pwedeng kaunon alang siyang makatawan. So naay balaod ang Ginoo. Siya gud nagbuhat nato. O siya gud creator nato. So siya pod nagbuhat og mga pwedeng isod sa atong baba mahigala. Ang isulod ang kadtong mga butang dili mga hugaw gi-considers Ginoo nga mga limpyo. Unya kining mga klasihas mga mananap, langgam ug isda nga gi-pronounce si Ginoong hugaw, bisag unsaon paninimog sabon, bisag lapwaan paninimo, bisag butangan paninimog chlorine, dili gina mapwedeng mahinlo. Nga naman sa Job 14:4 nagingon ang atong mabasa,
kinsa ba ang makakuhag butang hinlo gikan sa mahugaw? Walay mausa. So di kita kakuhag hinlo. Sanglit gisultilos ginuhugaw ni para ninyo. Hugaw ni. Ayaw mo kaon ani. O ingon na Ginoo, way makakuhag butang hinlo gikan sa mahugaw. Kanang gipronounce ginong hugaw, way bisan kinsa nato nga makakuhag hinlo gikan ni anang mga butanga mahigala. So muna hinungdan nga hangtod karon ang tinuod na katawan si dili magkaon ana, balaod nas Ginoo manghigala. O para gid nato karon ang pangutana. Usa kay may tabo nato kon mukaon ta ni anang gidilis Ginoo. O niya, usa may tabo nato naabay gisaad ang Ginoo sa tao nga nagakaon sa mga butang yang gidili nasa gisaad. Unsa may gisaad niya? Niya sa libro sa Isaias nagsaad ang Ginoo. O ato ni tan-aw og maka-imperno ba na og lapaso ng sugua sa 66 bersikulo 17 o 18. O muni ato mabasa o. Ako basahon dinis sa bersikulo 16. Kay pinaagi sa kalayo si Jehova mopahamtang sa iyang hukom og ang iyang mga pinatay daghan. So ipaagis kalayo di ang paghukom si Ginoo, wa pa na nahitabo o maabot pa na siya, future pa na siya. Pahibalo ni si Ginoo nga ang isilot niya sa mga taong daotan kalayo. O niya kung ipahamtan na si Ginoo ang silot ni kalayo alas daotan daghan unya ang iyang mapatay. Muningon sa bersikulo 16, daghan kinsa man mga tawhana gisulti daghang mamatay. Kadtong nagbalaan silang kaugalingon, nag-angkon silang balaan ba, nagaputli silang kaugalingon, sila na po nagdeklarar putli. O aron sa pag-adtos mga tanaman sa luyo dias taliwala na nagkaon sa unod sa baboy. O unod sa baboy ikaw no, dulumtanan o gilaga, silang tanan magadungan sa pagdangat sa adlaw sa katapusan nag-ingon si Jehova. Ang Dios nagsulti mga higala. O niari ka magbasa sa contemporary English version, ingon din nga, but I the Lord will destroy you for this. Nagsad ang Ginoo, nga siya ang Ginoo, maglaglag kanato tungod ni anang mga butanga. So maka-imperno dahil higala ang pagkao din ang gidili. Okay, wa naman tayo time, sa di pahingpit tapuson ang atong tulumanon ni magapunta mga higala. Amahan naman na sumalangit, salamat sa mayong mga pulong, salamat sa iyong pagpakiguban ka na mo, Diyos. Biyahe kami, kinigisaling madawa sa Kristo manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon, sa Jesus sa Warhope, kung kanyang tanan, ang mga suki, ang pinalanggan, tigpaminaw, kini, ang inyong higala,